Ang sinilas ako ah. So, palit mo kanyang sinilas eh. Sige mo pamulay sinilas. Ang gibo. Ay, kunat mo lang sa kitik na. Yo. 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 My friend. My friend. Ini apa? My friend. My friend. Buang. Nah. Kaya bukawan mo eh. Buang kata. Tarong ba? Tarong ba? Umano kata? Hah? Ano ba? Ano? Umano kata? Hindi ka na ba? Klaro mo eh. Tana? Eh si alo-alo na. Nah? Tana ba? Iya, berarti. Tana ba? Hindi juga dyan. Dapat yung umay. Muwaran mo eh, kaligon mo eh. Nah. Bahala ka eh. Hindi juga dyan. Tarong ba? Ato ako sumuha kong ubang ha. Dayon, o di. Di. Tarong ba? Sabi ako balay ha. Dah. Kaboy. Sugba ka kol. Sakit buku-buku mah. Hingga doyan na. Ayun na lagi na diri mo. Uy. Ayun lagi ka diri. Oh, na buka cellphone? Buku-buku mah. Murag yung mustak apa kang ginawa daw. Aku buku-buku masih kecil. Wala. Usak apa na? Yang kedung na. Ha? Ha? Ano na? Ma? Ah, mata daw, nasugutan na mo. Uy. Ano na bu? Ano na? Nga mo kay tugod. Bakit kay tugod? Gabi. Cellphone. Asa si Surya dia sa tabangin sa mama? Dong kani ko kaha dong Ma. di ko kauyon ning tuto ay. Nakaw ka ma? Kuli ko ka kontinto sa taon. Ma. Wala ko sabot. Dor. Nakaw na ko. Ay balay ka man kung mo mo kwando. Bye bye. Nakaw lang gwapo. Oh lagi. Oh. Mingaw mandan. Sakay ba tanan nero? Ay, sikola. Pagod ka daan, pre? Ako pasukan. Nasi mong dua grup kato pang liga, pre, no? Gaya, sorry. Nagkanay ko no, ada. Saya lang, wali lang kadua lagi. Kaya magpa-reserve ba? Hindi lang niya ako skina, pre. Oo, skina lang, pre. Sige lang, pre. Salamat, pre, ha? Sige. Layo itong nilakaw na. Oh, ampun aja deh. Hoy, tersikol, hoy. Mau ban. Ulian ano? Ha? Hoy, ulian ka? Oh, nuktok rubud. Ha? Ngayon. Sukang lubot. Kalibanga din yung buang day. Takot. Murang na iti. Enggak. Murang na iti. Manok. Baga. Liyo. Apa lagi nak? Minto. Oh. Apa lagi nak? Babunok ba? Manok na ka? Paborito ni mo na ka? Kanay mo agaw bugata ni goy.
Lawas kita gila mga. Ay, gym ba gym? Kana nang taos minteriyo ka oh. Di ka nagot ka Janil. Pakita kayong pangalan ko. Ay, sa una ma'am, nagko to. Tanaw lagi mga pangalan. Yun na may kaparehas. Yo, what's up? May adlawng... lawag ako. Martes, may adlawng Martes yung tanan, no? Unang adlaw sa buwan sa Nobyembre, no? So, karon ang All Saints Day sa mga... All Saints Day ron, oy. Huwag ko na sayo. All Saints Day ron. So, karon ang... Kuan. Adlaw nga ating harang, no? Sa mga karong kalag-kalag. So, karon dire namin dire gilubong ay. Ay gilubong si Sir dire. Sa may na pagka iluna diha. Ay ang kiluna, bahala ka. Ay lubong. Way harang. Lubong ay sa kan. Araw sa kuan. So, Matakit cross. kung ano, sa mga naay harang diha. Ya, makakita mo nga video. Mudawat ra mi bisag humanang kalag-kalag. Dugay pa man ni ma-post. Pero mudawat gyapon mi. Basta man nagluto. Ha? Opay pagluto. Opay pagluto. So, nami dire ron no sa ilang shop ni Rebik. Ay, paano? Masa ta dire are tamag. Pagluto sa paraharang. Ari silang luto sir sa paraharang pero iwari mi ni master kay motabang mi sila og hikay. Kaya daghan ni sa hikayon ron. Pila to ka buk itik sir? 20 ka itik? 20 lang imalas. 20 ka itik nga manok. Kapo. Oo. Nga duha ka lechon bili. Kaya ngayon sa hikay mo na kuan, na dire ang mga boys so. Nagkuan sila, anda mo ganang para sugnod kay ubay-ubay ganing hahikay ni master ron. So ato sila tabangan dire. So update lang tamo niya sa atong buhat no. So keep watching lang mo dia. Tro nga Delpin. Kana Delpin kay kansi kay biyahe Delpin. Layo kayo. Ya, tigaan na tayo mo gamay. Mahaling gasolina. Kaya na gamay. Montinjo. Montinjo. Mana guys. Hawa na guys ang lubnganan Junil. Yo. Hawa na daghang nagaparkingan dire. Oh. Haway. Ribo. Agribo lang sa day. Anil. Natuntuasan ko. Buang ka tawa nun. Silingan sa tuig. Sakto ba ito sa tawag ni mga mga kuan day gagmay nga sanga. Twigs na twigs. Ay magpunit sa mga twigs kuya. Twigs. Dangilas. Kuan sa mga baka kay dangilag ron ay. Sticks ka kaya ka. Kunyo. Kunyo. Ndara guys oh. Request na siya pa video ko na siya. Namalay. Ay kan. Lechon Billy ala Reb Earthnig. Ala. Ya, largo sa sir, walay stress sir, largo lamas. Lamas. Oh, mana? Tapil. Lukot. Oh, lokotel. Ate, tusok ta na. Bisa ako mag-testingan kung duot ba. Ayo. Kuman gid. Duot ba? Testingan. Kasi nga no kaduot ba no? Duot man di ay. Ay. Balik. Ano? Taasa mo nang higuta oy. May di kabuhi. Moro tabanog yung hitugutan na. Grabe na sobra. Kuwang. Bitaw sad. Kabod. Di kita ko ista. Ako sir. Bude. Oops. Yara. Paguptan nito mo eh. Oops. Murag surgeon eh. Katungong dito sa Twitter eh. Yo. Layat dia music. Uy. Jun ba? Surgeon ba? Surgeon. Oops. Yup. Surgeon og laki. Bye-bye, Sir Jim. Ma'am Jane. Isang tao kay. Murag karon makibaw. Magaling bugo aja dan ko. Nahibong pa. Itu buat sa bisa. Kana. Nagagabit.
Basol. Nagbasol ako. Nagbasol. Wala Di ay Dugay pa mo magtahi ato sa nipag nun eh. Ay, nag-ata kung di pahaling kayo ha. Daga na nagkahoy dong para inigbungka ka na. Apa nang kahoy to? Lalay ka to ay. So, paway sa niya gadget guys ha. Tagko ba? Eh, ganihan, naghaling ko na ganihan. Dugay, ka na siga. Yan, nag-live po si Master. Birthday ko na dong kinit. Ha? Happy birthday ko na. To, kalag. Yan, Ah. Happy date. Sa dugay na kung si pabati-bati. Abot na gitahan siya. Abot to yun. Mount, bugnawa. Bigat. Kay. Kung ginabili namin, abli dito. Buong lisuta pagkabli kayo watay ngipon. Oo na pa dahil ni hit. Inom sa guys no niya. Murag dugay-dugay sa may kapanood to ani kay. Alas 11 na hapit ay niya. Alas 11 na gid, alas 11 untok niya. Ano to tamo las 2, okay ra. Ang paralit sa bili wa pa mahalig. Motor niya dito ba na? Ubaga. Pag motor niya dito ng labas ba? Ya ang Pag motor lang. itix kay gihaw pa. Ang sinulang wala pa. Ang manok. Pamasitas naman og luya. Ha? Dugay kita ka ni guys pero Pwede mo bayag lang ka, bayag lang ka. ato sa pagkuno kaya ato ni paspasan na mong Bayag gitrabaho. lang ka para walay problema ini mo counterflow ka. Murag mapas mo kita na ni. Pas mo lagi day. Opay pamahaw. Pero sukuan lang, Mountain Dew lagi pinood to. Mabot as bibi pamahaw, grabe. Ka pag gamay sa mo eh. BTS ka. Ha? BTS Itiis ba? Army. Puwa. Niyo So, kumbay. Bay bang ito. Oy. Mabati. Ate. Trabaho sa metri guys. Tara guys oh. Ang itik ni Master. Patutin eh, patutin. 20 tani kabuk no. Ang sulti ka na 20 to kabuk. Ya. Pato 6. So 20 tani kabuk yang 14 kabuk wa madakpe unom ra nadakpan. Mao ni kay gol-gol ni sa ilaha eh. Ilaha. Di ko mukha ni. Mukha ni ka, mukha ni ka nil. Amsa ako di pa mukha ni. Pumimluto, ikaluto ni ka ako. Ana din siya no. Munta na pakanon bata. Ana din siya gibasa sa daan kay para hindi himulbo la naon niya. Humok na lang na siya kay gahim na siya balhibo. Giligo daan kay para limpyo. Bright ay. Ang galing. Ha? Time lapse ba? Ayo, wait. Bukal na. Okay, time lapse. Dara dai si ano dre. Gaw jan pulo. May si kuan mga salay. Init gaw? Init yun. Pagkaw sakto na kaw na gidaan. Mo nang bagay mong kuha po nagklaro ng bagay ni mo no. Sakto na dai. Sige. Ikaw may tig asal ha. Bahala ka da. Mo bala. Lay, muro tani sakit ilahian tanyo daan. Ay, ngawala nyo guys. Apa? Amo. Gabahan. Amo ang gipang luto, wa bagay luto bisag usa. Nangini kay na sila nagluto pa sila gilahaw. Di kakaon nagapil. Sumisir ni bonon ni Zuroy. Ni bonon. Mga ipon kay kompleto daya. Ninood mo ka? Real talk. Real talk bitaw sung bagon nga. Video na. Napagmunta na yung ngawans tayo. Ngawans mo guys, kay udto na, mapasmuta, naghanda mabuang. Warbay may ngunstuan nga. Kaya nga na buang, gwapo unta. It will. Wheeler. Muna na yung kuhan, specialty. Joker ko, pas paano ko ni. Pero panaw ka dito? Pag nag-andam? Tuyo ka na sir. Hapit masubraan sa kayo, kaya napaay gamay. Pag-apro ni. Asara na. Kasi katabol, ay mo matagay. Munta ko ba ang ikuhan ko? Sakto na gano'n ni Poloy. Nira-gano'n nilang awon. Sakto na eh. O may langaw. Dari langaw eh. Umuwi dahon ng saging. May dahon gagmay ko. Ay daggo, di mo maabot. Ay naku. Tiwas sa takimulbol guys. Kaya sakto na tulid ang tinae. Liyang na akong rehiwi na ni. Wow. Katogo na yung magkano. Lami katogo no? Trabaho sana, trabaho. Di pwede matugay. Napay trabaho.
Pwede rin human. Huwag trabaho ni. Tuog na. Ha? Baka na doha. Ito sila balik-balik ako gabi. Oh, na. Sige, taligsik ko. Sino lang? Taligsik. Init. Nya, taligsik. Nya, init tapon. Di mabuang kau. Buang na daan. Hoy! Saan naman? Pa-inspired ka mo nag-himulbulo? Sukan lang ang nakakabati kag pangan nga. Di lang yung panganlan. Ayaw, bad na. Di mo giniinit daw. Ha? Di init. Silaw? Ha? Nasa o ba? Umni mo unsay, mura ra mo nagway init eh. Kayo he? Kasuban din, init. Kasog do. Andong init manalo. Di wala lagi. Di lagi tang-tang mali bagi panitan tani. Time check guys. From chef to bartender. Time check guys. Time check. Alas Gurang-gurang na. alas 2 no. Pamili biyo eh. Buhat. So, manami himulbol no. Oh, betul ko ni. Hinay kayo mo tigtag ko rin, no? Apit na human, guys. So, ikaw man, naluto na ni Master og sino lang. So, before siya mag-chip cook, nag-bartender sa na siya. Para ka na ipaka sa mga, mo na ipalaala kay, kan? Para di na ko gasto, dali rin mahubog. Jadi buhat. Malasilim nun mga. Malasilim nun mga 5 years. Dami pa kay. Di ba daw eh, mas main ng hard gay ang beer man good. Makadakos diyan, pero main ng hard gay. Magkapanipis sa bulos na. Makapanipis, makapadakos at diyan ang beer. Sila de. Ang beer ko no, makapadakos diyan. Makapanipis sa bulsa. Kani maka pupag sa atay. Yawo. Kani hard. Dili siya makadakos diyan. Tambok yung bulsa zero. Tambok. Ano na tay? Antay gini hubag. Terus pa na ano eh. Hubag na ginaw. Ito pa example pa. Kung hapit na. Hapit na kuha ginaw ba? Ay sa doy uta. Hospital na big big atay. Ito may napatambal ni mo. Ay siguro na wala dito kay bawo sa kinabuhi sa tao eh. Tungna matama. Tama, ipos na. Ano mo igawan sa nito ligsan. Pagkay ka dong, ara ka mong ipos dong. Okay ba po? Pwede man jud gapon mabalin na overtime, pero bigyan. 2,000. Dili tay. Na Sa ano ko mastorya guys eh? Kalo okay ka daw? tira. So ano? Mag-inom naman sila dire. Amo lang na-enjoy mong kalag-kalag dire no nya. Naol to nga mag-enjoy sa diba Tawa kalag-kalag. mga abot las 3 sa 4 lumbal pas lang sa ginagri. Awan sa gangol ba no? Sa pagngon guys kay marag taas-taas jud ni. So enjoy lang mo siyang kalag-kalag diha kay mag-enjoy pud mi dire. Ano gini baso rin itong kuptan kay mamtay makuptan kamot. Mamtay lain kamot ang kuptan ka no. Musam tama ka. Musam tama kayo ba ni Paul? Naka idea gaw? Sabot mo naman, sabot mo. Ayaw. Huwag lain. Ano gawin? Kawat Ha? mo garang, badlongon mo kana. Oo. Basig ang badlong sa mga iyang ilang kuan ba? Padunga gug 5 sawan. Salba ali. Ya. Ha? Sa pagngon guys ha. Sa pagngon guys. Kay Kalawin mo taas-taas. lawana bro. Kaya sir ay. Katulon na ni sir. Katulon na ako kasi. Oh, katong. Tapos asi ilang kuanin? Aunit. Net. Tapos may pa ipuli din na kanang ano block. Di ka mabuak? Buwak na sire. Oh, tapos asi na kay kung di mo taas kayo. Suob kayo? Tayo ba? Gi. Mutoy. Tayo sa kuan. Mo bigay lamig. Oh, bigay lamig eh. Hanga po rin. Oy ice. Ha? Oy ice hang. Ang bay, pero dili na. What? Mura pa rin si Vladimir nga maloko to tagkalit ba? May buong tali na ta kabarog. Lam lagi timplada. Ha? May ito na ice sir. Diyo. Bawas ka nga. Luwas ka hang. Nga sa kinit mo rin sa. Gayap na Donal. Ay sang bato. Likay. Bato gaw.
Walang laboy. Grabe, may tangay-tangay si lubot eh. Kaya magkatago eh. Luwas tagod. Gutom daw! Kit-kit na tayo. Bagay kaha doon. Kubigaw. Kasi ito ka doon. Ito ko. Panik sa kuha na eh. Tala. Go. Ako, dito kayo. Madami mga ipon yan. Darang ipon. Kastara si mong tiyan siya eh. Loto na. Bidyuhi ko. Saksi mo ha. Tamiya on tanan ay ang ipon lagi problema gid. Kunya na ang ipon na naon sir no. Yan no. Kunya na naon ni kasakit na. Pero mabay sakit ka unta buwang. Pinamik. Well, Nitay. kilat. Magamit ra pa nag-vlog no. Kaya busa Dili busa. content ba? Content mo. Balag masakit na yung ipon guys. Bahala na guys eh. Masakit importante nga. Kahit lang sakit yung mga ipon, chabaw eh. Yung sa five years sir kayo may lubog mo sa ngipon. Am lulon sa nginata ka din. Abi na ako dati na naputol tiil. Yo. Bata ay. Ano? Ano? Dili mo ka kita ka. Pabo. Ang kauman ko no? Ano na hebo? Di ko siya makakunay balhibo. Ya, bukan. Ano yung ako niya tiyan? Wala dulti ah. Ano yung ako niya? Kilig ro ba paguna-una aja. Ya, kung saan may masolve niya sa timplada ni Master. Sarap. Kumbate kayo. Charles. Sir! Sampat! Hoy! Aroy! Dal! Pabulan! Ari bulan! What's up? Ano? Ginto ko na ba dalo ron? Kapoy natin musungog ning daday. Supot na lang pagkauwawa ng animal. Mawa ba di kagaw? Patay juga na niya sir. Tukaran. Ha? Yo. Yo. Patay juga yung ngipon ba? Kung ngipon ba nga sakit kayo. Hindi ka lang tukar mo kay pakisan dan. Manalisa na siya. Kuan, Nalisay mo gran. hindiin gaw. Oh, panadan. Kana. Pakita lang madan. Monster de. Oh, Monster God. kinit. Monster ginit buwag. Lamay juga timplada Master guys. Happy Holy Week. Happy Holy Week tong. Happy Holy Week. Ha? Ginagaway sila. Happy Holy Week. Ha? Happy Holy Week. Sabot. Usa ka ulit no. Okay, Usa ka ulit be. Daw naman. Daw naman. Dim na Holy Week oy. Ambot. Kapoy. Holy Week no? Di Ulit eh. May Pasko na ron. sayop eh. Say. Basa, holiday. Di man Holy Week. Lang Holy Week Marso ko muna Marso. Abril no? Ah, happy ra ba mong Halloween? Halo, wait dili. Halo, wait. Ang soyo tip ang mga tayo. Scary. Scary kayo wala siya reply no. Ala. Digos kaniya. Grabe uguran. Ang kan bang. Ugur, ang duga. Ugur luwa na eh. Mayo na dapat ganito. Wala nga ako na. Abot lang ko dito. Baga no. Ano pagaw do so dulo abot. Ano click fluid. Asa lang yung buo. Naldo eh. Lamig lang tani makausap tagtarong. Ano ba natin ang kuwago? Ngabdi na uban. Tuwaan mo. Kumasa sa itong pangag sa bayaran. Pang usungin natin ito tutug. Mi. Nam eh. Sakto jud ang ganun ang dili sakto. Minum ka tayo ka. Taksa ba? Kamay naman lang ah. Ang muli ka. Kamay lang yun. Grabe siya. Parang nagtiming-timing ko. Mindset ba naun sa mo? Kayo kog naong Sayo mata. Ah. Pizza.
Uli na ta, uli. Sige tong bagtak eh, barog ba? So makamata ko sa hindi nga ako tingmata na sa iyo ba? Ay nang tiyan. Naong de. Tiyan. Tiyan na de. Ay. Para tong larga og danaw sa iyo. Kain ang tiyan mo sa Nag-taxi rin meron guys. Taxi ba? Taxi call. Ito. Main gabi eh. Mga lago. May kaya na. Namoy bingka. Hindi kong tingog tayo. Ha? Unsa ka? Ha? Sakit yan? Sakit siya? Mau na yung harang ma? Moro na gapon. Moro na gapon. Huwag po klaro. Upas na day? Bunil, na ako na dyan, awa. Picture. Klaro ta. Nag-picture sa bunil ba? Gapon to eh. Gapon to mga picture. Ahat. Sige lang kol, paabot. Lagi saya mabot. Huwag mabot daw. Panay gapon. Uli lang gapon ta. 5 lang ta. Huwag mabot. Ay. Buinas kayo ka, Dol. Dol. Buinas kayo, me. Buinas kayo, me. Nakasige, birita ano pang paglakaw ng uli. Pwede may katanatuna na sa tubig ag may. May na lang, ni. Matula dayo nga na. Matusla tigil to, deho. Hindi mo ito dakit. Siya ba? Wag dyan. Maalom na. Dito ko, bako ba itong dakit? May klaro ka storya. Ganiha, mga yun. Ato talaga may pin. Kaon sa ko. Pag uli, lakaw na lang ko. Liuna mo ka. Mando kayo kay ka. Wala na siya, dungan ko din mo. Lods. Los. Ay, di na ko nga ito eh. Sakit yun. Dali lang. Kapitap, kumbaga ka. Laman ka dala. Bye. Unom ni ma. Wala na yung kapil. Wala lang. Tol-tol na ka. Karoon makakabalik na ka. Ayaw, mawiyogin bawal ng dana na. Perfect ka. Salamat niya ka. Tama Special, sa pagsud. Special na eh. Salamat ya. Init ka gitaon. Lagi, bago-bago yun na ng luto. Salamat niya ka. Sige. Kagabi. Natin lang na. Kato, bili mo balik. Amping sa biyahe ka. Salamat. Salamat ah. Eto. Huwag na po sunod. Salamat ya. Sige. Sigaman. Why, kung ano, ma? Urot na unutos ma? Kapuso na? Urot na kapuso na? Huwag ko balik eh. Ha? Huwag ko balik eh. Ha? So, may buntas yung tanan diha mga katambay, no? Karon mga ga, kay November 2 na, no? So, kay wala mo ko ka panahitin nyo hagahapon o ka-outro. So, dire lang nako ni tapuso, no? Kay sumper mo yapon sila, ang kalag-kalag, November 1 o 2 mo na. Gawas mo kuko eh. Huwag ko yung kuko basta mapatilig ko. So, before dyan tapuso, no? Anang nalang gusto i-stress sa inyo, ano nga, nakanahon na ko ba, ano? Nga, kung abot ng panahon, no, nga, mabalhin na itong birthday, kay murag medyo laay dyan siya. Mulaay siya.
What I mean sa mabali ng birthday mga katambay, ay kana ganing kuan mga madido na ta ba. Ang atong birthday kay mabali na sa November 1 ug to no. So mao na kayo ko nga laay siya paminahon o naon kay so sa katuig kausa na lang ta hinumduman no. Nya, hinumduman na lang ta kalag-kalag. So nakanahon na ka ba no nga laaya de yang sa usa ka tuig kausa na lang kay hinumduman sa imong amigo or sa imong barkada or sa imong pamilya baron. So wala lang. Nga lang ko, laayan lang ko ba no kay sa pila ka years sa imong existence diri sa kalibutan. Hinumduman na lang kag duha ka adlaw na lang ang hinumduman sa imong. Kaya duha ka adlaw na lang bugid ka nga kanang kuan hikayan. Makalag-kalag sa tradisyon sa Pilipino, sa ato mga Pinoy, haram kita. So katuig imagine ka usar ka bingkap gid og budbud ipakaon sa imo. Mo to sa mga gano, layan lang kumukunon na ba pero imo siyang naon maglaay siya, makag-ol ba pero reality naman sa kinabuhi no nga at ngayon natong dawaton nga maabot jud ang panahon niya madido ta or mamatay ta nya mahinumduman na lang ta kalag-kalag no maabot ang kuan niya makalimtan na lang ta. So gusto na isulti sa inyo ano nga kuan siguro nakabati na mo ni sa uban or sa inyong mga kaila pero gusto lang ko isulti sa inyo nga mintras buhi pa kaning kalibutan na no mintras buhi pa ta diri nga baskog pa ta mga katambay buhata lang no ang mga butang nga kanang makapalipay si mo ano dili lang kay para sa imuha lang kundi na makapalipay pod sa imong pamilya o sa mga tao nga nasa mo kinabuhi no kana ganing mga butang nga worth remembering for char English. So, ito kay igabot sa panahon no nga kanang nanata didto igo na ta maghigda-higda sleeping beauty na ta forever. So inigabot sa kalag-kalag nya pundok-pundok or mag namin na family gathering ana sa bana diha. So mahinumduman kanila rin sila nga tugid si Kanoy TV sa unay grabe ha to eh. Lingaw kito kauban o to libog kay libog na to daan. Hana gani. So nindot no, nindot ang ilang mahinumduman si Muha ba kanang worth it ang memory nga mahinumduman la si Muha. So maor to siya. Naot ko nga nalingaw mo no, naot ko nga babilin mo sa pagsubaybay mga katambay no. So ano siya bata mga buta nga makapalipay nimo makapalipay po sa uban. So Ganoy TV anay out. See you.